and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Balik na si mong trabaho. Ay, sige dong ay. Ato sa ko dong ha. Doon sa man ko. Mura namin ang kugsadaan o lahadlok. Kawa makoy. Huwa mako makahimo og sayop niya. Pero unsa ba yung tuyo? Ganon nagsamok man siya nako. Unsa ba gusto niyang mahitabo? Niwa man dong ay. Wamwa kita atong di kami sa gawas. Siri kami di atong nanawagan niya. Ay, unsa gud di ay. Balik na lang si mong pwesto, Goryo. Kay naidagang customer. Sige dong. Ay, sa ko dong. Kay wa siya diya sa gawas. But ipasabot. Time pa. Nga naghago pa man ko pangutanan ni Goryo. Kanam na ko yung CCTV sa gawas. Nalimtan lagugon ang monitor. Pastilan. Wala may naong ko mahinultol ini kalakiha eh. Ang remote sa TV. Nga mo'y akong gihimo monitor. Dira. Ako iyon. Tara. Nakita ng palibot. Ang tibok palibot sa gawas ng area ng Lumber. Dahil mga nagbarog-barog sa gawas. Labi na sa atbang. Pero hayri kami nga makita. Tulogin ni ka-angle. Kung nagtanaw pa siya na ako ganina, mahimot siya magtanaw na ako. Pinanawag sa akong cellphone. Kinsa ka ni. Nagasiguro kung dili kini siri kami. Bago kini ng bira. Nga akong gigamit. O pila pa lang sa akong mga suod ang nahibaw ni ini. Ning bago na ako number. Ay si Baldwin man din eh. Hello. Pre Baldwin. Hello, pre. Oh, bro pre. Kaya ba nagide ka mga medyo ron, pre? Gamay. Gamay ra? Ay, gamay lang. Pwede sa jutay. Di ba? Oh. Kumusta man, pre? Okay lang. Kung ako ang imo pangumustahon, okay ra gid. Di ako sa tindahan. Sa among Lumber. Di pangunayan gud mo ba, pre? Oo, oy. Kinalang kita nga mangunay o manigoro. Tuod, nanawag man ka. Nagkasulti mi ni kami kaganiha, pre. Mo ba? Unya, giyon sa manimo. Gi pasidan-an ba nimo nga dili sa mukon o asulon si Chelsea dito sa iyang eskwelahan? Oo, pre. Pero lisod din yung babahana, pre. Unsay lisod? Paminaw, pre. Mao na tabo, pre. Pastilan. Mao ba pre? Na sa ato pa nasukad di kasi yung bulsa, pre. Ikan giilad nga nasa sa gawas ug nagpaingon nga kuno das imong number. Apan wa di. O lagi pre. Nagsamok man yun ako ni babayhana eh. Relationship is the key, pre. Ikaw gyud. Bitaw. Istorya na ha. O kay istorya lang, ayos sa imong buot ha. Kay, naglanti na ba dahil kung unsay buhaton atong babihana? Mauna pre. At least na leksyon na ka. Aw. May kaso na ko, pre. Ikaw may ganyan target. Mura ba by hook or by crook? Kuhaon din ka niya, pre. Na nasa na yung istorya eh.
Bitaw, pre. Murag komedya. Pero, may pruweba. Dili ba? Ang buta niya, pre. Pero nahuna-huna na ko nga pulaan na tingali ng babayhana sa pagsinamok. Kung i-ignore nato siya. Kay pulaan naman tingali na siya kung i-ignore lang gid. Di lagi detag doon. Maunta na akong advice ni mo, pre. Iyon ana na lagi, pre. Kadit. Pre, Hala, may problema ba? murag katong babae nga nakita na ko sa monitor nga miagi. Murag siya kito, pre. Siri kami. Unsa? Nakasiguro ka, pre? Nga siya gito? So ay na ko review ang CCTV, pre. O ako picturean niya akong isend nimo sa messenger aron imo matanaw. Sige ko na, pre. Aron atong may bawaan ba? Kaya mo rin, kabuangan yung kanan niya, pre. Sige, pre. Bye sa ha. Mag-review sa kus kamera aron ako din masendi mo. Sige, pre. Kung sa tanaw ni mo anong pictures nga akong gisendi mo, Pre Baldwin. Murag siya man good, pre. Masanay ako tanaw, pre. So nga sa ato pa, tinuod nga niya siya diri sa gawas sa akong lumber. Ang ako lang, pre ba? Kung inigawas ni mo des lumber, inig-off ni mo, tangkang baton kakalit ni kami. Ibaga gini mo, pre. Bisa kung sa mulay, nauna-unaan ni mo. Tanawa lagi na siya, oh. Silisohon dahil ni mo kung sa atong isulti. Di man good, pre. Dili ko gusto ini. Are na siyang nasangko na ko. Misabot ako ni mo, pre. O kasabot asab ko, nga siya gid ang problema. Katong babayhana, sira kami. Pre, Pero sige lang. Pagpailob lang hapon ko ini niya. Pero mangambot lang ko. Kung maghasol gid siya nako. Labi na gid ni Chelsea. sorry ka kayo, pre, ha? Pero, sige lang. Pakisultihan ko ng babayhana. Kay kung padayunon pagana na niyang iyang pag-stock ni mo, magkamumhog na siya. Ayaw na, pre. Ako rin musulbad ini. Kaya ako mayang gituyuan. Dili, pre. Ako mahinungdan nga nung naghasol siya ni mo. Ako sulbadan ni, pre. Ako Dili, pre, dili. Hatagi na ko higayon. Kay personalon ginako siya. Makita ko gustong higayon. Timingon lagi na ako. Ay, kapoy ko adlaw na i-share sa activity ninyo sa eskwelahan, way. Ay, pasilan, nganong gipa, volunteer pa man ni taon, mga guardians o parents, ng pataw, ay, sa inyo eskwelahan, pagpanglimpyo sa daplins dance, sa inyo eskwelahan. Ay, astas, at bang ini? Private man ang inyo eskwelahan, nganong mga hazol pa man sila sa mga tao, ay, nga, may mga trabaho man sila sa eskwelahan, may mga trabahante man na sila. Lo, ingnan naman yun ang mag-clean up drive dito Toranding. Apil man yun ng mga parents o guardians sa mga estudyante. Oday, clean up nga. Nag-drive nga. Huwag man ta magamit og sakyanan sa pagpanlimpyo. Katawa ka rin ba? Sumi katawan man, igatak ka. Klain, kingalan kog igat. Nge, katumanggod si nang Rika ang igat-igaton good. Sama na siya. Bitaw. Si, Oh, naibaw ka pag-unsa ng gipanulti nimo? oh, Ay, hala, patay. Kuhan ka ng, Tito James, Tito naman. Ay, pa sila. Ay, Dong James, oy! Narinig ba? sorry, Dad. Diin ka man makatunya itong imong gipanulti, Chelsea. Ako'y target. Ha? Chelsea? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!